and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Butuan City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Benji. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw lang ani pulig bantay sa tumanghod nga di na makalakaw ha. Kinahanglan ako tabangan si Papa sa mga gastuonan diri sa bay. Unya, saan man lang akong pag-eskwela ti. Ganahan ako makahuman aron makatabang na pud ko ninyo. Tulo na lang katuig ko, mag-graduate na kong college. Pero nak, wa naman ko ikabayad sa imong tuition pay. Kay naputos na ko sa utang. Akong kita sa pagpamasada, igo ra para kaon nato kada adlaw. Antusa na sa ha. Maningkamot kog maayo para maka-eskwela ka og balik. Sige lang dong. Kung makatigom na ako, ako'y mo patiwas ni mag-eskwela. May gani kay ni-offer si Tia Juris nga siya rin pa eskwela na ko. Ug niingon siya nga siya lang sa ang magbantay sa akong manghod. Kaya di ko ganahan makakita ni Papa nga naglisod. Bay! Long time no see! Uy! Bay Ramil! Kumusta naman ko Ay, Ikaw mo din na! aragod gihapon god. Way na usab. Ikaw. Unsa ba lang naong nimo? Problematic man lagi kay na. Lagi bay oy, mao lagi bay. Ay, nangita kong part-time job bay aron makatabang ko sa kong Papa. Part-time job. Hmm. Mao ba? Aw, nya, musugot na makakagtigo ka sa mga plato. Sa restaurant, ha? Okay na nimo? Okay. Akong hangyon lang akong auntie nga pasudon ti ka dito. Sure ka bay? Sige bay. Okay kay kuha na. Kakapoy sa kong lawas Daghan ang platong hugasan sa restaurant nga akong gitrabahoan. So sige lang, nagkonta lang ka ni. May na lang ni kay sawa. Ay, alamin kay higda na. Pero magtuon pa ko inigabot na ko sa bahay kay exam na mugma. Ay, sige lang. Antuso na ko ang tanan para di lang maglisod si Papa. Doon ako sa among bahay. Ay, usabay imo gikaon, ha? Nga, gasige man kaugso ka. Uy, Laban kay akong oo. sila maron si Tia o si Papa. Mata pa rin sila. Nga alas 12 kapi naman sa gabi Magdali ko. Akong susihon. Tia, Pa, mata pa lagi mo. Ay, nakamata ko, Dok. Kay sigig suka ning imong amahan. Wala, naunsan day ka pa. Doon na kay gipamati. Wala ni dong eh. Laban na akong oo niya. Dili ko magatog. Nang luspad ra ba ka pa Uwat ako pa ha kay magpalit kong tambal sa unahan. Pa, niyara yung tambal Im na day ni ha, aron di maglabadi mo Salamat dong. Pa! Dan! Recorded by X Thunder Gaming. Matod sa doktor, kinahanglan og pahuway ang inyong amahan. Dili siya pwedeng mo drive, kay doon na siya tumor. Hinungdan na nakuyapan siya. Unsa diya? Sige lang, Benji, niamansan ko. Ayaw mo kabalaka kaya andam kong mutabang ninyo. Kinahanglan ko mo pauli. Tungod kay dili nimo makaya kung ikaw lang. Ate, Atong manghod, PWD. Ako niya si Papa ti manunon kayo. Naisakit. Kinahanglan ko mo undag sa kong trabaho. Ano magtinabangay ta din sa bahay? Eh. Paitaan ni Nungoy. Mayo na lang gani kay nas Tia Juris. Wata niya pasagdi. Kuwa pa, abot na lang yun. Nakautang pagitang Auntie Judith at ang pagpa-hospital ni Papa. Ambot ba, uy? Galaban akong ukong asa uya tagi kabayan, ana. Pilar ni.
Ganahan ka mo eskwela, Inday? Ganahan unta kuya. Pero unsaon man, di man ko kalakaw. Gusto unta ko makatabang ninyo kay si Papa na sakit. Kunya si ate, wala trabaho. Sige lang, Inday. Gusto kong magmaestro ko para matudloan buti ka. Kung mamaestro na niya ko pohon, gusto ko nga adto ka mo eskwela kung asa man ko nga eskwelahan magtudlo pohon. Maningkamot ko mayo para sa atong pamilya, Inday. Balampusan nato ning tanan tungod kinibaw kung dili na pasagdan sa Ginoo. Salamat kuya. Pa? Anong naghilak man ka? Dirigikan si Auntie Judith kaniha dong. Naningil sa utang. Kay kinahanglan niya ang kwarta. Gayaw-yawan niya maayos, Papa. Naunsam sa na si auntie, oy. Wa sa maluoy ni Papa nga naanam ganin ni sakit. Unya, iya pag yung giyaw-yawan. Sige lang, Long, ay. Mamasada ko balik, aron na may nailayan ako sa bayan. Ay, kabala ka pa. Mangita ako pagi. Kinahanglan kang mupahuway pa kay tingalig maunsa na sad ka. Ya, pwede ko manglabas sa inyo ha, kada weekend. Uy, nga naman dong. Niundag ko sa akong part-time job tita. Oy, kay wala ko'y tarong tuog. Unya, magduka ko sa eskwelahan. Wala ko'y time magtuon kay inigabot na ko sa bahay. Diretso nang kong kahagba tungod sa kakapis lawas. Sige. Kamauman ka kang manglaba. O tiya, amaoran sa doon. Kay ako may tiglabas sa amo ah. Nahala, sige. Sugod na karong Sabado, ha? Salamat kay tiya ha. Ug salamat sa imong ka maayo na mo tiya. Sige lang tiya. Kay kung mahuman ako sa akong pag-eskwela, unya makakita na akong trabaho. Hinahinayan ako bayad ang among utang di animo. Hey, way problema na dong. Basta, magtarong lang kita sa imong pag-eskwela, ha? O tiya, magtarong gi ko sa akong pag-eskwela kay dako kay kog pangandoy sa kinabuhi. Gusto ko mahimong maestro tiya para matudloan sad nako ako manghud. O gusto ko nga maimpas ang tanang utang namo. Kakapoy sa kong lawas ay. Bisag unsa na lang akong gisudlan para makakwarta ko. Kamay na lang yung antos. O graduate na gyud ko. Oh, si ate maning nanawag. Nganong ka? Hello, te? Dong, si Papa. Ha? Si Papa, Oh, nga naman si Papa te. Unsay nito po? Pa, anong kipiyaan man minimo? Pa, mag-graduate ako next week. Di ba? Ningon ka nga, excited na ka nga, makakita na ako nga mag-graduate ko. Pero ganong namiya man ka na mo pa. Gusto na dong. Pagsaon naman. Pagbuot man is Ginoo. Kaya ba ako nga nalibay to sa Papa? Kaya mo graduate na gid ka. Hindi ko makadawat nga gibiyaan na ni Papa di. Sakit kayo, di. Sakit kayo. Kuya, nakitanday ni ako ilawom sa unlan ni Papa. Ha? Oh, sorry. Oh. Dong, Benji, kung di na ko kaabot sa imong graduation, gusto ko mahibaw ka nga proud ug nalipay kay ko para nimo. Papa! Dong, congratulations! Proud kay ko nimo. Salamat eh. Congrats, kuya. Thank you ka. Karon nga graduate naman ko nga imong kuya. Ikaw na sad akong paeskwelahon, ha? Tinuod ka, kuya? Oh, di ba ningon mo ko nimo nga ini-graduate na ako. Ikaw na sad akong paeskwelahon? Yay! Thank you, kuya. Congrats, Benji! Yeah, salamat. Benji, nihilak mong good ka. Salamat ya nga wa minimum pasagdi.
Dako kay mig utang kabubuton nimo tiya. Salamat gid kayo. Sukat lang nga nawa si mama adtong pagpanganak niya ni Iska. Ikaw na mo yung mibarog isip among inahan. Dako kay mig utang kabubuton nimo tiya. Salamat gid kayo. Makahilakban santa. Abi manggod ninyo, among tulo, mula na tamong mga anak. Manghod ko baya inyong papa. Unya, nung kayo nasaga namatay inyong mama. Ug ako nahibaw man mo nga wa magit ko'y anak tungod kay dili ko makaproduce. Mao giisip ta mo nga akong tinuod nga anak. Ay, nahala, oy, dili na tabag drama. Nagluto ko og mga malami ang putahe aron pagselebrar sa imong kalampusan, Benji. Salamat tiya. Pakalisod sa kinabuhi. Ayaw ka mo pagpakawa sa paglaom tungod kay ang tanan, pagsuway lamang sa kitasan. Nilabay ang pila ka tuig, usan ako kamaestro karon. O aduna nay pamilya. Naka-abroad na po ang akong ate sa gawas o ginahinay na mong impas ang among mga utang. Si Inday Iska, high school na pod. Og nagpasalamat kay ko ni Tia Juris tungod kay dako kay siya natabang namo. Dini na lang kutob og daghang salamat. Amen.